Mangumpra pa ko. Ano balita niyo ba? Mangumpra pa. Oh, Jabi. Ayo. Ayo. Kita ngayon nga nagluto ta. Saan? Talit ko call. Call. Kaysa. Talit ko. Unsa man imo ha? Kini ako ang pala Yahoo. Ha? Kini Yahoo ba? Yahoo. Yaho nga. Unsay color ba kay nagluto ko ba? Mapagod to dito. Kanang blue ba? Aning blue? Oh. Sila ka bukan eh. Isa lang. Ha? Isa lang. Isa? Oh. Isa lang, boss. Katog pilay paliton, isa ra man di ay. Ay, isa, boss. Mas lami maguro ning orange, boss, no? Oo, Lami ning orange? nakasaksi jud ko ani mas lami ning orange kay. Mas lami na orange kang ang mga siya. royal, oh. Tamis lang siya. Kana lang, isa lang gihapon. Ha? Hindi na lang, di lang kuana, hindi lang. Isa ra ka buok. Ay, isa lang kabuok. Ay, sa gabi, boss. Kanang, ano, tamis lang, day kayo ng boss. Uy, Ang dali ba kay nagluto ko mapagod akong niluto dito. nakatesting, magkukaon na tamis kayo ba? Kanang, di na lang kung balik na ay, tagbila yung asukar, boss. Usa man gyud mo nagluto ko ba pagdali daw. Di na lang kung palitan na, boss. Asukar lang, yo. Mga pili ba? May asukar. Asukar na lang, be. Sa 15. Eh, sa 15 na, boss. Ay, bakit daghan, may kayo may asukar dito, boss. Asin na lang, boss. Kaya magluto may gulay. Asin na lang. Hindi, oh. Mupalit na dili kay nagluto ko dito dai, nagluto ko dito mapagod na to ron. Palit ko na, boss. Pila na. 12. Asin. Sina. Kasi, boss, mahana pa na ni boss. Uy, nga, sa pikas, tag-utso, ramana. Dito pa malit kanon diri man ka mamalit nga tag 12 diri dito sa tag 8. Yan lang kung malit na, boss. Dito na lang ko sa pikas, mahana pa na lang. Asin ninyo, uy, tag-12. Asin, ramana, boss. Ikaw dai wa kay hinungdan ba akong linuto dito napagod na to ron. Basta kag mubalik pa ka diri ha. Kuan ko ana. Ayo. Ayo. Ay, mangumpras ako kay gamay na kay sulod ang tindahan. Ayo. Right, sir. Ayo. Na mangumpra pa ko ay sig pangayo diha kinsa ka. Papalit ako, be. Ayo. Ay. Tapi lang itlog niyo, boss. Tapi lang itlog niyo. Mangumpra pa ko ba? Ay sa Ay, sig kuan sa boss. manirado na ra ba Ay, isa ko? ba? Ang itlog na ganyan kay puti. Ang isa, murag brown gamay. Ah. Ano siya? Kani nga itlog hybrid. Oh. Hybrid na nga itlog. Kani nga murag hugaw ni mo tan-aon Bisaya na. Lami, asa lami na, boss. Mas lami ning Bisaya. Alam Bisaya? Siyempre Bisaya. Lami ning Bisaya. Kanin puti tayo, boss. Ano mo may lami na? Mura mo ko di siya tabang. Tama nung tabang siya. Hmm. Mas lami yung Bisaya. Mas lami ning Bisaya. Ah. Kuhan lang ka, boss, be. Nang tinapa, tapi lang tinapa niyo. Di ka mo palit og itlog. Wala, nangutan na ako kay basin pan ba usay. Datangala ko puti o brown. Ah, karon po kita ng itlog puti o brown. Tapi lang tinapa niyo. So nga tinapay mo abi. Kani? Unsa na siya? Isda sulod na. Tinapagay no. Ah, di ba ko magawag isda, boss? Ha? Di abi na ko manok ang sulod na. Unsa pagtuon mo tinapa? Unsay sulod day ani? Abi na ko chicken cup ba. Di man di lahi man na. Pagaling kaniyo. Ciao. Ha? Tapi lang nagpitaw niyo. 12. Unsa na siya? Unsa na siya? Unsa na siya? 12. Baka beef. Wala kay pork nga kuan dia kay ciao. Walay pork nga kuitsaw, beef nang kuitsaw, chicken rag beef na. Pork mo kung ipakita di lang kuan niya. Ha? Di lang kuan na. Di mo kawag baka oy. Wa mi pork diri. Galangay-langay ra gyud ka ba mo? Mahalit pa ko, boss. Unsa man gyud di mamulakaw ko ba? Kanang kuan toy, tapi lang toyo ninyo. Siti. Wala ko dato puti nga. Kuan, boss, toyo. Dili ko ganag silvestre ay. Dato puti man ko gusto. Unsa man gyud imong wala may ana, wala. Hanggang ka diya. Papalit na siya. Pwede na, boss. Dirado pa ko. Saba, di makapapalit oy. Tapi lang ni balita ninyo. Manirado po, mangumpra pa ko. Ano balita niyo ba? Mangumpra pa. Oh, Jabi. Awa ka. Awa ba kay mangumpra ko? Nanarado man ka, boss. Mamalit ko ah. Pagklaro ug mamalit kag bili. Mamalit ta sila ni mo sa maninda ka dili. Boss, wala ko. Tinapa ba? Ha? Tinapa nito. Unsa man? Tinapa. Di na pa? Kapila na. Oh, Tama ni bangkin ko ang kinapa. Di lang mga bris ako. pre, di ba mangumpra man ka, boss? Ay namalit oh. Mga pre, po lagi ka. Lakaw na. Ay namalit ba? Ito, tinapa. Wala min lang tinapa diri. Dali lang ha. Kay isda ang sulod. Di.
Kuya, wow. Ano raw? Palitan sa ko, boss, bay. Palit sa ko, bay. Palit sa ko. Ha? Palit sa ko. Saan naman po? Ganyan na baya ka? Ito, boss. Tapilan ni boss. Tanduay. Kasi may bola na eh. 75 na. 75, mahalagod. Isa man eh. Bayad, may bayad, bayad. Pagdali. Isa. Wala yung ladies drink ka ni boss? Tanduay, ladies drink? Tama kita tanduay ka ladies. Di ba naman akong pangira, boss? No? 7,000 ml? Masa man na, boss? Masa nang klaseng ka tanduay? Tama ka? Oh, pakita yung kuwan ba yung ano, tanduay na, peto nung tanduay ba? Ito nung tanduay ba? Tanduay, no. Klaro ka. Oh, makakado na buka. Ano yung malitron? Ah, yan ang buka ni mo. Mas mamalit pa. Hindi na napapaliton. Ito sa laing tindahan, pamalit, mag-impra mo.